Ubay-ubay na usab nga mga kalihukan ng padayon nga gitagadog yatiman ni Gobernador Ruel Ragay Digamo nining yang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanan provinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa padayon nga hugna sa programang Provincial Report nining tuig 2017, Hunyo 3 nga edisyon. Kinahanglan nga mas mapaligon pa ang mga serbisyo sa mga balay-tambalanan nga parehong gidumala sa lalawigan sa Negros Oriental ug Negros Occidental. Kini mo ang Inapoy Community Primary Hospital sa Barangay Inapoy sa lungsod sa Mabinay ug ang Luz Community Primary Hospital sa Barangay Luz sa Dakbayan sa Giulngan. Nahimong pinasahi ang kahimtang sa maong duha ka mga pasilidad sa balay-tambalanan tungod kay kini nahimutang man sa tunga nga bahin sa duha ka mga lalawigan sulod sa isla sa Negros. Busa sulod sa taas nga panahon ang duha ka mga pasilidad sa balay-tambalanan ang gitambayayungan gayud sa duha ka mga lalawigan sa Negros. Subay nini buot ni Gobernador Digamo nga ma-institutionalize na gayud ang panagtambayayong sa duha ka mga lalawigan alang sa pagdumala sa Inapoy ug Luz Community Primary Hospitals. Kini mo ang nakabot nga kasabutan sa duha ka mga hugpong sa mga kawanyog opisyal sa duha ka mga lalawigan sa isla sa Negros atol sa gipaygayon nga panagtagbo baguhay lang. O sa gayod sa sentro sa gikasabutan mo ang tukma nga sharing sa kita sa duha ka mga community primary hospitals alang sa parehong lalawigan sa Negros Oriental ug Occidental. Kalakip usab nini mo ang tukma nga gidaghanon sa adlaw alang sa duty sa mga personahe sa serbisyo sa mayong panlawas gikan sa parehong duha ka mga lalawigan. Kini nga pagtagbo ang gipahigayon aron dugang nga mahanay ang mga gikinahanglan nga lakang aron pagsiguro nga walay hawang ang mga serbisyo sa maong mga balay-tambalanan. Kini subay sa kaminungdanon kayo sa gihuptan nga responsibilidad sa mga community primary hospitals pagtubagayod sa panginahanglan sa mayong serbisyo sa panlawas sa mga katauhan sa kabukiran. Kini mao gayud ang usa sa gitumbok nga hinungdan nga nikunhod na ang suliran sa insurhensiya partikular na dinhi sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang serbisyo sa mayong palawas ang usa gayud sa sentro nga mga unod sa programa sa kagamanan probinsyal ilalom siyang ginuso nga sa probinsya magdigamo ta. Palig-unon ang organisasyon aron mamahimo kini nga kahimanan alang sa kinatibuk-an nga paningkamot pagpalig-on sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Undanon nga mensahe nga gipabili ni Gobernador Digamo ngadto sa mga bag-ong napiling opisyal sa Sidlakang Negros Association of Tourism Officers Consinato kinsa nanumpa kaniya atubangan baguhay lang. Dako kayo ang kaakuhan ang mga tourism officers alang niini nga katuyuan tungod kay sila man ang giila nga mga frontliners alang sa tumong pagpalambo pa sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang ilang mga gihimo sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga lokalidad kun sumadahon mao man ang kinatibuk-an nga plastada sa natad sa turismo sa kinatibuk-an nga lalawigan sa Negros Oriental. Dako gayud kaayo nga prioridad sa kagamanan probinsyal ang natad sa turismo tungod kay mao man kini ang sentro nga behikulo alang sa pagpalambo sa aspeto sa panarbaho ug panginabuhian dinhi sa lalawigan. Kini pinasubay sa baruganan ni Gobernador Digamo nga naa ang dako kaayo nga kahigayunan alang sa panarbaho ug panginabuhian sa usa ka malambuon nga industriya sa turismo. Kini mao usab ang gituhuan ni Gobernador Digamo nga lig-on nga pundasyon alang sa pagkabot sa lig-on nga lokal nga ekonomiya alang sa lalawigan sa Negros Oriental. Subay niini, padayon nga maningkamot ang kagamanan probinsyal kauban sa mga lokal nga kagamanan, mga ahensya sa kagamanan ug pribadong sektor alang sa malambuon nga industriya sa turismo dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang mainiton kayo nga pahalipay ngadto sa Commission on Higher Education kunsed subay sa pagsaulog niini sa ika-23 nga anibersaryo sa maong ahensya. Dungan niini ang kusganon nga panghinaot nga kinipadayon nga mamahimong kahimanan alang sa pagpatunhay sa dekalidad o gitawag nga globally competitive nga higher education dinhi sa nasod.
Sa habig sa kagamanan provincial, padayon kini nga makig-alayon tali sa nagkadang sektor aron pagtunon og suporta alang sa kinatibukan nga sektor sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Usa ang programa sa edukasyon sa tulo ka mga dagko nga components isip unod sa ang ginuso nga sa probinsya magdigamo ta. Baruganan ni Gobernador Digamo, obligasyon gayon sa mga namunuan sa kagamanan ang paghanay og mga programa alang sa pagpalig-on sa natad sa edukasyon lukop nasod. Kini mo hinungdan nga padayon nga andam ang kagamanan provincial nga muhulip sa padayon nga mga nasinati nga kakulangan sa sektor sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Kini pinasubay gayon siyang baruganan og gituan nga lig-on nga kahimanan alang sa pagkabot sa kalinaw kalambuan aron ang mga katawhan magpuyo nga himsog malinawon ug malipayon. Subay niini giawhag ni Gobernador Digamo ang mga kadagkuan sa ahensya nga dili mohunong sa pagpangita og mga pamaagi aron padayon nga mahimong danon o relevant ang higher education dinhi sa nasod, ilabi na gayon ang naa sa mga lalawigan. Giilan ni Gobernador Digamo ang kakusog kayo sa kompetisyon alang sa natad sa edukasyon lukop kalibutan. Busa kinahanglan nga dili gayud maulahi ang nasod nga Pilipinas nining maong kompetisyon. Kanunay moduso og mga kabaguhan alang sa pagpalambo pa sa mga curriculum nga kun dili man gani mulabaw, mutupong sa mga nagunang tunghaan sa ubang mga kanasuran aron ang mga produkto sa mga tunghaan sa nasod ang ikatandi gayud sa ubang mga kanasuran. This is a very laudable undertaking as it jives well with President Rodrigo Duterte's message before the ASEAN community, which calls on member nations to become dynamic and vibrant allies in achieving a future that is prosperous for all citizens. This is aligned with the ASEAN's 2017 theme, Partnering for Change, Engaging the World. In essence, engaging the world requires partnerships, collaboration, and mutual assistance on matters of common interest in the economic, social, cultural, technical, scientific, and administrative fields. Padayon nga mga lig-on nga instrumento alang sa tinuoray nga walay pagpinig nga pagpatuman sa mga kalagdaan pagatiman sa kalikupan dinhi lukop nasod. Unod sa mensahe ni Gobernador Digamo ngadto sa mga environment officers atol sa gipahigayon nga 8th General Assembly sa Philippine League of Local Environment Resource Officers Incorporated Kunplenro. Giangko ni Gobernador Digamo nga dakong garbo alang sa lalawigan sa Negros Oriental nga mo'y napili sa mong grupo alang sa ilang kalihukan. Kini matod niya tukma kayo tungod kay ubay man kayo kini sa padayon nga paningkamot sa kagamanan probinsyal alang sa kinatibukan nga paningkamot pag-atiman sa kalikupan. Matod ni Gobernador Digamo dako kayong tipik sa mga programa sa kagamanan probinsyal ang alang gayon sa pag-atiman sa kalikupan. Kini subay sa baruganan sa pamuno lalawigan nga naa nanukad sa kahimtang sa kinaiyahan ang mga nagpanghitabo lukop kalibutan, partikular na ang mga dagkong katalagman. Dugang ni Gobernador Digamo, bisan sa ginagmay nga pamaagi, naningkamot ang kagamanan provinsyal nga makatampo sa mga gihimong lakang pagpakunhod gayod sa epekto sa climate change. Gani, usa sa mga lig-on nga testamento niini mo ang pagkapili sa lalawigan sa Negros Oriental, isip luna alang sa dako kay nga mechanized nursery, ilalom sa kipatuman nga National Greening Program sa DNR. Gawas pa nini padayon nga giduso sa kagamanan provinsyal ang hugtanon nga regulasyon sa pagkuha ug paggamit sa mga minerales, kampanya batok abuso sa kalasangan, pagpreserba sa mga kalanggaman ug uban pang mga aspeto pag-atiman sa kalipupan. Kining tanan ang mahinungdanon kayo nga tipik. Siyang padayon nga giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Talagang sinisikap po namin na lahat ng lugar namin ay malinis at talagang pinoprotect namin ang what is left from our forest cover, and then we are trying our best to reforest yung iba pang mga lugar namin. And I have my strong
order to my ENRD to protect the remaining endangered, critically endangered birds dito sa amin. Kasi dito lang po makikita yung... Kinahanglan nga paligunon gayon ang natad sa seguridad sa tibok isla sa Negros nunot nining nagpangitabo sa nagkinagdapit sa nasod nga dala sa seryoso nga hulga sa terorismo. Kinatibukan nga unod sa mensahe ni Gobernador Digamo atol sa pinakaulahi nga pagtagbo sa Regional Peace and Order Council kun RPOC. Kini gipadayag ni Gobernador Digamo, isip mo ang kasamtangan nga chairperson sa RPOC sa Negros Island Region. Kalakip gayon sa nahimong sentro sa mong panagtagbo. Maong kalabot sa natad sa seguridad sa tibok isla sa Negros, ilabi na sa nagpangitabo sa Inabanga lalawigan sa Bohol o karon ang sanakbayan sa Marawi sa Lanao del Sur. Gipahibalo ni Gobernador Digamo ang mga sakop sa Regional Peace and Order Council nga ang tibok Visayas ilalom kini sa pagdumala sa Task Force Area Shield kun diin sakop nini ang Task Groups Deter o Protect. Ang Deter ang gitahasan sa paglantaw sa eastern part sa Negros Island Region, din kalakip nini ang parte sa isla sa Mindanao, samtang ang Protect mao ang nagmando sa western part sa isla sa Negros. With carnapping as the lowest. Apan gawas pa nini sa habig sa lalawigan sa Negros Oriental ang mitukod kini sa Task Force Leon Kilat, ang grupo sa security forces nga gihugpong alang sa pagpatunay sa internal peace, security ug law and order sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini mo ang buot niya nga mahimo usab sa habig sa lalawigan sa Negros Occidental isip abag dinhi nga lakang alang sa Task Group Protect. Sa ingon nini nga pamaagi dako kayo ang pagtuo ni Gobernador Digamo nga mas mapalig-on pa ang natad sa seguridad sa tibok isla sa Negros. Kini ilabi na nining higayuna nga madasigon kayo ang lokal nga ekonomiya sa isla sa Negros, pinasubay usab sa malumbuon nga industriya sa turismo. Kini mao gayon ang mahinungdanon nga matagan og tukma nga pagtagad tungod kay matod sa pamuno lalawigan ang usa ka panghitabo nga may kalambigitan sa terorismo o kaha kidnapping ang dako kayong epekto sa lokal nga ekonomiya sa duha ka mga lalawigan sa isla sa Negros. Ining tanan ang kinahanglan gayon nga tambayayungan sa duha ka mga lalawigan pinagi usab sa abag sa nagkadang ahensya sa kagamanan ug sektor sa katilingban. Samtang kalakip usab sa nahimong unod sa mong panagtagbo mo ang pagpahimutang og usa ka lig-on gayud nga communication plan alang sa tibok isla sa Negros. Kini mo ang sa kasamtangan kalakip sa mga gihan-ay nga mga lakang sa mga ahensya sa armed services sa kagamanan. Ang pagpahigayon og makanunayon nga information and education sa mga critical areas sama sa coastal barangays kalabot sa kasamtangan nga hulga sa terorismo. Kalakip usab ang gitawag og profiling sa mga kawani og nagdumala sa mga resorts, ang panginahanglan sa mga resort owners nga mo-hire gayud og mga security guards ug uban pa mga lakang aron gayud mapalig-on ang natad sa seguridad sa tibok isla sa Negros. Samtang atulusab sa maong kalihukan mao ang pagtunol og usa ka resolution of commendation ngadto ni General Renato Ngumban kinsa meritiro na sa serbisyo isip Regional Director sa Philippine National Police Negros Island Region. Gila sa mga namunuan sa duha ka lalawigan sa Negros ang kadako sa nahimo nga abag ni General Ngumban pinaagi sa RPOC alang sa pagpatunhay sa kahusay ug kalinaw sa tibok isla sa Negros. Aggressively and seriously working with the two governors for attaining the peace of Negros Island region. Thank you very much, General Gumban. You really deserve to be recognized for the performance you have extended to this region. And to all the members of this august body, distinguished august body, I would like to thank you all for coming. At least your presence shows your interest for the peace of our beloved Negros Island region. So thank you very much. Kinahanglan nga mutabang sila aron mamahimong mas mapalambog pa og mamahimo nga malungtaron
ang gipasiugdahan nga medical scholarship program sa kagamanan provincial. Kusganon nga auhag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga napili nga mahimong benepisaryo sa mga programa sa kagamanan provincial. Mukabat sa napulo ang napili nga pinakaulahi nga gilang medical scholar sa kagamanan provincial nga mosulod sa abri sa klase karong tuiga. Kini nga pamahayag ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto kanina atol sa gipaygayon nga paglagda